Good morning everyone, Philippines. Yes, world, good morning, good morning, good morning. It's a wonderful morning today. It's a bright morning. Ug ni ataron sa Inabanga. Yes, yes ha. Hang ojoan. And then kanang ni matakog sa Joe. Because I'm going to make a video kay ahong videohan ang itong mga manok na daghan. So, by the way guys, sa bago pa sa akong channel, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjus TV. And please don't forget to click the bell. I-all ang bell arong ma-notify mo sa mga latest na video nga itong i-upload. And then, tanawa po itong mga pahinomdom alang sa mga ginagmayang grasya pagkawat, no? So, again, today guys is June 24 and it's a Thursday morning where, yes, a bright and nice weather morning. And then, hamang pakiton sa mga manok na daghan sa ano. So, come on guys, kaya itong ang ipakita ninyo, grabing manoora og kanang naay manoon ng mga manoka og panawag ko na. So, come on guys, come on. So, yan yung mga manok niya. Yan, daming manok. Grabing manok pa imuga. So, tanawa, nagsunod-sunod ang ilang manok. Krrrk! Hala, manok pa imo. Kana. Pids dahil eh. Manay natawa na, pids. Kaya kong bugas. Krrrk! Krrrk! So, perte ang tawa, oh. Wow. Hapit na mahurot. Ada pa tas pikas. Let's proceed to the kabilang dako sila. Kita ring sa ida. Ilang mga tokoy. Toy. Hoy! Bad. Kruk. Ilang dagang buwak. Buwak is real. Kasi ate kay plantita. Yan. Kruk. Di naman kamomodo o krok. Dari krok. Lawi tala. Kala udah. Hala. Allah. Nagikan ng giloob. Kaya ilang looban kay basket na akalang basket. Ano mo pag-away? Bad. Tapay na bilhin. Tawag doon.
ito silang anay ta. So now guys, among dadon nga rin sa ilang anay nga tulo ka buok, pero doon nga rin ang anak kasi mga kaan, kasagingan, kasi pinjahan. Yes, to ada to anak baktin po to napadari baktin. Baktin so sana ka anay ano ba siya manggahan so this is it. Sila may nananamdami muna isang pajag na dani may nag-concert, dani ko nag-live last night kaya di naman po ko naging adlaw, hindi po ko nagpunta. Okay, so this is it. Ay pakita to ninyo sa ikaduhang anay ha. Okay. Guys, mga tipuda niyo. Og dito pa ni sa sudlo no na ni panghuaon na ni namo sa una. Kana mga liso. Dani nangalata ra, amo na ning panghuaon, pangdungagon na mo. Hugasan ja. Nagkuan dungagon. Sa mga ulit magingani-ingani sa una. Hagdanin nangalata ra. Nangaturok na ilang mga kuan tipo. No. Ang ani na asas grabe ni among dyan yung pangkuanon sa una. Amon dyan yung pang mamuwak magtipo. Manggiilong may kayo mong pangdungagon. Kuya sa una dani wala pangkuanon ra. Malata ra, manurok. So arita sa baboy. Ikaduhang anay nila nga nanganak. So darag ikaduhang anay guys. Mga tuwag pagbaktin. Yan ikaduhang anay. Daghan. Baktin. Nay. Nang didik na ron. Nang didik na mo. Korta na ni. Puhon. Ang among anay is usara ka buok. Hindi. Last na to panganak 16 ka buok. Nabuhay ag 16 ka buok. Hindi. 15 ka buok na halin o 14. Hindi. Ako sa among gibuhi. Bes lagi semana gibaligya ni mama ag nabilin nga usa. So agkaron among anay is tali anak na pod. Kani ilang anay buhian ig adlaw o ipagawas karon di malibang sa suod. Murabag lugwa dyan. Hoy dali nay. Gawas nay. Gawas nay kay gawas imong anak. Ato na kasi imong office anay. Lakaw nay, lakaw. Mura nagkabaw lugwa dyan. Ako sa kanay haman. Wa panag. Di ba tulo may ito anay?
Lugwa dyan nag-anay. So this is it. So guys, mo itong ipakita ninyo ang mga buhion sa hungod. So ano, doon na sila kanang manok, and then na sila tulo ka anay. Yes, with mga baktin na agduha bagong nanganak. So pakita na ninyo ang sa kinabuhi ganin, no? Sa kung ang tao magkugila man doon, no, mabuhi man doon basta magkugila man sa unsang paagi sa panginabuhi, basta tarong o ligdong laman ang atong source of income, no. Tagaan tugdag grasya sa Ginoo sa atong tumong or mga buhat is maayo pinasubay sa pinasubay sa dalan sa Ginoo, then with maayong gawi, maayong buhat. So that's all for today's video, guys. Manginaot ko nga makuhaan ni og sanang aral sa mga ubang mga katawhan ngayon ta naglisod, pero wa jay maglisod kung kitang tanan maningkamot ra kay tagaan sa tagrasya sa Ginoo, basta maningkamot ta. Ang kakugi sa tao maoy susi nga mabuhi tang tanan inubadan sa pagampo kay way lain nga motabang nato ang atong Ginoo. So this is it, guys. That's all for today's video, and may na lang ko daghang salamat sa inyong pagsuporta. Thank you so much Team Rich family, okay, and TTTM family, Team Tusok sang Kikoy family. Daghang salamat ninyo tanan. May na lang ko daghang salamat and mayong buntag, and bye bye.